dito sa kanay. Tanda na. Wala, kami na inom lens. Dito, bingo. Kailangan ka na. Kailangan, Bing. Okay, may gamit mo. Happy na yun! Happy na yun, yung isa! Okay, happy na yun! Grabe niyo. Grabe niyo po si... Grabe niyo tayo. Okay! Ang nakanood si Marne. Tanana ka! Paras Macao! Why kamon gamiton? Grabe, paspasa ang isa. Ako'y mapagina. Oh, grabe siya ulit. Memoro na siya magkujoka na yung nakatasan niya. Okay lang. Memoro siya magkujoka. Ayaw ka, ang kamot ha, kamot. Wala'y magamit ang kamot. Hoy! Ayaw maggamit ang kamot. Matintal mo ng kamot. Masuloob lagi na. Suloob. Kaya na nila kanina mga babae. Hoy, wala pa na. Ang hawakan. Ang hawakan. Ang hawakan. Okay, kanina ma'am. Lama ma'am. Okay na na. Dili mo no. Dili pa kayo ang hawak nyo. Ang hawak mo na ng plastic ng lokot na. Hoy, ayaw niya sa sound system na rin. Ayaw niya kayo matandang mga. Wala! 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 Adi! Wala! Wala! Hoy! Ayaw ka mo na! Hoy! Ayaw! Napinaw mo na. Tinong daw.
Okay, diring bola. Score 2-0. Agoy, mga pusgan makaning ako ang mga. Oh. At the count of 5. 5. Okay, yeah. Ala, hanapan na lang ran. Tarang nagbalik ko, tarang na, basta mabot. Tag na po, diyan tag. Bala? Ano ba isa? Wa gihangak sa height, gihangak sa ligid. Okay, next. Go, Gian, go, Gian. Wala, natumba ang bangko. Okay. Wala? Okay. Tuman na. Doon kabok daog gani, doon kabok daog. Okay, padayon kaya mo, padayon. Division. Okay, take na po, take. Ang motivation, ang motivation. Wala pa. Napa isa, napa isa. Okay, ang motivation sa gagmay. Okay. Way hagbungay. Ay, Okay. bantay. Okay, nice. Okay, nice. Balay, balay. Way hagbungay, bantay. Ah! Mahugaw ang Okay, sangar sunis. Ah, diyan lagi. 21, 26. Walang malay. Okay. Walang malay. Way hagbungay. Good. Nice, Gay, nice. way hagbungay, way hagbungay. Sige. Ah! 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 Good, good. Balay, good. Balay, good. Ah! Good. Nice, nice, nice. Wala na. Okay. Nice one, nice one. Wala. Oh. Nice. Okay, Ikson, Ikson. Singson mo kiri ko. Go, go. Kasulat. Okay. Really kayo. Okay, score 11-9. Okay, play. Kangyang siya pa naluto. Minsan ka na maluto. Nice one, nice. La. Ah. Sige na siya nasa. Score Diary. 12-9. In favor of 15. Play. Score Diary. 10-12. Ayaw, pagtanga. Yeah, just to. Dagan na. Okay, play. Ah, nalihis sa bukog. Score. 13-10. Nalihis sa bukog. Okay, score Diary. 4. 4. 4-6. Outside. 5-6. Okay. Good. La, perfect. Go.
Okay. Score diari, score. Good to good. Good to good. Okay, score 7. Wala mo to. Wala mo to. 7 all. Pastor na. 7 all. Okay, play. Agad ka sulod. Okay, Agad ka score sulod. diari. Luag man. 8-7. Play. Yung lalag ka mo, tente. Score 9-7. Play. Wala, grabe, Okay, grabe. Let ball. Aw. Okay, Okay, play. Wala gyud. Kuhan ra kayo. Score 8-10. Play. Wala. Oh. Ay, gikuha tatlo mo. Okay, score 0. Oh, ganaon ni dagan man si kan. Allah, for sira. Play. Okay, score 0. Bukas. Okay, score 5-1. Na, ang tuser sa atubangan ni kabalo. Play. God, very good. Ilan si Kalma lang. Play. Okay, score diari. 3-5. Inside. Sulod, Okay, inside. score 1-0. Wala, murag mapadaplin ka tani. Okay, play. Score 2-0. Bantay ka man. Gilido, pasto. Sama ni. Uy. Still, hindi. Kauban. Patang na. Uy. Na-check. Cross in WDAP number 30. Ah, Mordido. Atin ko siya. Hindi dimasok. Gilido. Pumasok ang kanyang tira. Okay. Gilido, dribbling the bola. Pass to Igsuuna, dito shot. Hindi aabot ang kanyang. Again. Hindi pa rin pumasok. Still by Mordido. Dito shot na, rebound by. pasa. Pasa nga na duha. Okay. Tonton. Over ni Tantan. Pasto. Brady Inbit. Dribbling the ball. At to shot. Yeah. Ikanso. Grabe. Gilido. Dinakdak ang bola. Naghanap pa Pasto. Dali. Dito ko kaila. Jay. Gilido. Kaisa na. Atento siya din. Pumasok si Bombay.
General MacArthur. Tumundido. Lap, papaganak. Ay, Junior. Nako. Nako. Tonton. Against by Mabaw. Oh, what a nice shot by Tonton. Nabali. Oh, Mundido. Wow. What a nice perimeter. By Mundido. Mabaw Junjun. Uy, ayaw po kawawi dyan na itong guro po dyan. Oh, bakit siya? Galido ito tonton. Still by General MacArthur to. Sabi wala akong height eh. Nalimutan. Nakuha ni Gidagan ang bola, Gidagan, Giilugan. Nakuha sa team ay Gipasa. Nangitag kapasahan. Atin to shoot, Jajay, no good. Nakuha ang bola, Gipasa sa usong, Gidagan ang bola, Gidok. Nakuha ang bola, Gidok-dok. Gidribble. Nakuha sa team ay ang bola. Pinasa. Nangitag kapasahan. Atin to shoot. No good. Nakuha gyapon sa team ay ang bola. No good gyapon. Gipasa sa Wana. Nangitag Wana. kapasahan. Atin to shoot. No good. Wana ay hangin ang mga. Wana ay hangin. Oh, nakuha gyapon bola. Okay. Okay, shot. Score, labaw ang team A, 8-7. Nakuha ni Dimson ang bola. Gidok-dok, gidribble, nangitag kapasahan. Nakuha na si X. Sir, General ang bola. Nakuha sa Rizong. Gipasa. Attempt to shoot. Gipasa na po. Nangitag kapasahan ni Sir Rizong. Ala. Nakasip. Okay, score 9-7. Favor of team Di harap mo wala-walaon mga bata mo sa mga pasa-pasa. Okay, nakuha ang bola. Ah! Attempt to shoot. Nakasip. Okay, bali. Okay, prepare, girl. Dili lang ring, dili. Bali na, bali. Oh, no good. No good. Pajapon. Tamani. Kapot. Oh, pinasa. No good. Nakuha ni Jajay. Dribble. Nangitag kapasahan. Gipasan tonton. Wala. Nakuha ni Sir Osong. Gidagan, gipasa ni. Okay, attempt to shoot. 1 point, 2 points. 1 point, team A. Kaya ba? Okay. Dari ang bola sa team A. Okay, dribble. Pinasa. Attempt to shot. No good. Nakuha ni Tonton. Balay daan. Gidagan, gidaknak, yantol. Nang matamig sa'yo, og nangati og Wala. sa'yo. Wag yapon. Oh. Okay, shot. No good. Shot yapon.
No good. Shot yapon. Ah, Point. 2 good. points from Team A. Wala, Kaya ba, tipunan na kaya? si Uncle Sam. Okay, dahil mo lang. Dos. One point, dahil 2 points ang count. Tunay 3. Oh, na dos. Gigawin ka, gawin. Six. Nakuha ang bola. Nangitag kapasahan, gipasa ni Sir Osong, dinakdak, gibundak, gipasa. Good. Attempt to shot, Jajay. No good. Wala na ay. Nakuha ni Sir Osong. Wala ay gipasa. hangin ay. Okay, gipasa mo yun. Attempt to shot. No good. Okay. Gipasa. Okay. 3 points from Team A. 3-0. Score 3-0. Ikuha din sa nakuha. Dribble. Ginaknak. Attempt to shot. No good. Okay. Nakuha ang bola. Gidagan ni Hamdan. Nakuha. Matikas. Kuha sa anak ay. Okay. Okay, nakuha ni Jajay. Okay, nakuha ni Jajay. Gidakdak, gidokdok. Nakuha yapon. Gipasa. Attempt to shot. Point. Okay, nakuha ni Jajay ang bola. Attempt to shoot, Jajay. No good. Shot. Okay, 1 point. Score. 1-5. 1-4. Okay, shot. 5-2. Ayan ang mga batan. La, anak versus papa. Nakuha ni Jajay. Attempt to shoot. Gipasa ni Tutol. Gipasa ni Jajay. Attempt to shoot. Okay, point.